Pasaylo aninyo ang nakasala. Ikalawang Korinto Kapitulo 2 versikulo 1 hanggang 11. Busa naghuna-huna ako nga dili na lang ako mo hadiha kaninyo kon mapasakit ko lang pag-usab ang inyong pagbati. Kay kon mapasakitan ko kamo, kinsa naman lang unya ang makalipay kanako. Wala na, maupod ka na ang hinungdan kon nganong nagsulat una ako kaninyo, aron nga kon mo anha ako diha, dili ako mapaguol sa mga tawo nga mauunta ang makalipay kanako. Kay nagtuo ako nga kon malipay ako, malipay usab kamo. Niadtong una ko nga pagsulat kaninyo nahasol og nasubo gayud ako og naghilak pagani. Dili na ako tuyo nga sakito ng inyong pagbati, kon dili gusto ko lang nga masayran ninyo nga gimahal ko gayud kamo. Karon, kon mahitungod sa tawo diha nga nakasala, dili lang ako ang iyang gihatagan og kaguol kon dili aduna pod siya'y kaguol nga gihatag kaninyong tanan. Nag-ingon ako nga, aduna, puy kaguol kay dili ko gustong palabihan. Apan igo na ang silot nga inyong gihatag kanya. Busa pasayloan na ninyo siya og dasigapod, kay basin og dag-on siya sa hilabihan nga kaguol. Og nang hangyo pod ako kaninyo nga ipakita ninyo kanya nga gimahal pa ninyo siya. Mao gani kini ang hinungdan nga nagsulat ako kaninyo, kay gusto kong masayran kon kasaligan baka mo sa pagtuman sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Kon pasayluon ninyo ang nakasala, pasayluon pod nako siya. Kay kon adunay nakasala kanako gipasaylo ko na siya sa atubangan ni Kristo alang kaninyo. Angay nato kining buhaton aron dili kita madaog ni Satanas, kay nasayra nato kon unsa ang iyang mga pamaagi.